Maayong adlaw sa tanan. For today's video magbuhat ko og aligi ani akong butanganan, ani akong bulak. Ako lang ning gabson kay taas raman kay ni putlan lang nato kay di man ta makaabot ani sa sangit sa net kay taas man kaayo. Jis may sukod ani ato lang ni utso. Pero gahi na gid kay ang kawayan kay nauga na maguni pero kaya ra man gyapon. Hinayan na nato gabas kay ako ra jud magabas ani kay wa may lain. Hinanion na ni siya guys, paan nato ning diri dapit sa ibabaw kay para natay kasangitan, para nang isa na wala naman ang isa kanina pod. Oh. Maning kamot jud ta kay para pangkabuhat ta og kaligi. Kay kung di ta magbuhat ani wa man jud kasangitan na ri. Kay magbuhat na lang jud ta kaligi. Kaning kamot jud day kay sunog na imong mga bulak. Oh, mainani ra jud ko. Kaning kamot jud ko pasan, bangag, gapon mo ko nagbangag ni karon. Haligi na po na itong ubrahon. Ugma na po ning uban. Karati na mga manok. Yun na niyo na siya guys. Kanang kuha na ni. Inarmi ra niya pagkabuhat ba. Butangan na naman siya sa bulak. O diba wa nagtupong ang haligi. Kadaog nang dyan pero di wa nagtupong haligi. Usbon pa nina ko.